laglag para 4 quarters. First player of the night, yo, make some noise! Ulit, salamat sa mga niyari karon. Pili ninyo nga naamo diri karon sa Rapolo. Salamat sa itong venue, Azul to Slubua. O sa ni Busikong, salamat. First battle, sa kung wala, make some noise for Trick 1! Yo, Trick 1, 7 Kings, shoutouts, Turbohetic, sa Think Positive, sa RBL, Resgogang, Rebel Dogs, Bilad Dogs, Inso Clothing, ug sa GC Blue Records, Architect, G Black, Pinpluma, Anton, Brian, Guards, Abeliana, Kevin Rafaela, sa kasama na daron. Subscribe, Dalam Dapat TV. Sound to Giga San Fernando, make some noise for J.Il! Out sa tanan. Facebook.com/Rapolo, Ubik, search nyo Instagram, YouTube, subscribe. Shout out Dalam Dapat TV. Very good. Wala sa Guntos. Piling ako na ni Trick 1, okay na J.Il. Yo, minata ka na! First round! Trick 1, let's go! Sa sobra ka busy sa akong trabaho, hapit na nako nalimtan. Nga naade ko'y battle, nga dili dapat atrasan, ug sa dihang nahinumduman, nawa ang kulba sa akong dughan. Kay si GL ramray ang kontra, di na dapat pangandaman. Kay bisag di ko mangandam, delikado, pero abira nimog simple. Mura ka gipaak og lamok, pero katong lamok nga dinggi. Maong magbisag binuntagay, di ko muatras sa imong hagit. Kay kahibaw kong habol pa kay kagbara, ang suwang ra ang gahait. Pero wala ti kagilait sa tinuod, gusto ti kang tabangan. Para mo dato ka puhon, imong suwang ra ang puhunan. Na ako'y ialok ni mong trabaho, di na ka mahago or mabughat. Suwang ra nimo ang gamiton, tigbangag ra kag donut. Pero bisag imuani ni si JL, wala lang mo kabalo. Nga ni kahawig nga artista, kay ang suwang ni babalo. Oh, wala, gikumparati kang babalo kay Gikumparati kang babalo kay karon patay na ka. Nya kuso pa kay makikontra og gahi, bisag grabe pa kahumok. Ang rap murag asultos no buwa. Kay nanginahanlan sa naog utok. Pero ikaw wala man ka anak. Huna-huna ray gad ako. Mura kag bugoy nga walayway. Kay grabe ka kabugo. Pinabalaki pa ang pormahan, pero wa jud na bagay nimo. Kay ang nagsulog perting bugua, unya antipara ra na igrado. Mong dawata ang kamatuuran nga di ko nimo malabwan, kay kung si Renz pamugas ako apil na gatas o panodan. Yo! Ningon siya nga, ako yung kontra, di na ko na siya kinahanglan pa mangandam. Yawa! Ganun pangadaman ko ni mo nga di mo ko pista. Og, ningon po siya nga, ako kuno babalo. Ikaw, mubo nga tiguang ikaw may literal nga babalo. Round 1 game! Gusto gidon tan ako makontra katong rapper nga. Wala ako mailhan. Pero mas gipili ni Leo ibangga kining dili gyud makitaan. Sir Leo kay ko si mong trip. Pero ayaw lang ihurot sir. Tiaw mo ng tulo ka batil na niya sa Rapolo pero gitagaan mo puro stoker. Di ba giingnan ti ka nga? Taga ikog kontra ka nang sa kung kainit malitson. Yawa imong gihatag wa matiwa sa cremation. Napahitsura preting gwapuha. Lami kay iparok. Puti kay gnaom niya itong digliog. Yawa murag ulok. Pero seryoso ba eh? Way pagmahay buwi naman no kayo mga asawa. Ikaw ang hari nga wild, King Cobra, katong botelya. Nya, gwapa kay ni Guyab. Pang Disney Princess ang karisma. By the way, ang pangalan sa Disney Princess, Fiona. Shrek ang puta. Pero wag ka.
Nakauyab niyo og sexy. Perfect. Wala gyud pagkuwang. Guwapa kini mara, guwapa kay lawas mala Barbie. Atong gigamit sa barang. Sa kanta nila nga mao ni Kuyaw, nasa lines ito nga, mura pag-agila nga ni dagit. Sa battle nila ni Ash, ingon siya mura sa agila sa hanginan nga mo dagit. Usaray masulti ako do. Sige kag balik. Agila ka? Ha? Grabe makayawa. Di man mo mailad sa lawas palang daan kay daw kung ikaw na. Danti gulapa. Huwag na kapit sa lines nga, ano siya, erong buang nakagawa sa Bartolina. Ha! Ho! Hiya! Asa imong utok do? Pangita sa lost and found. Ang erong buang do, adto na sa City Pound. Nagpataka, grabe gini mo kabugo, nagpataka kag pasagad. Erong buang ka? Ha! Okay, ngayon man san. Balik ka sulti ka og taman, rektalani mo ang igo. Sakit imuhang madawat, tumuingon ko. Kulira kang dako. Taas na kaglupad sa rapulong, pero iyaha kang gipahamak. Saktong Niagara Falls inyong galawan, kay mo hindi pinakadako ni mga taga. Maura to tanan, ha? Di ba basic ra kaayo? Partida, nangandam na siya ato. So unsao nalagwa ka nangandam? Magpakauwaw ra kas mga tao. Imbes nga imuha pa nga rounds, mujudge lang diretso ang urado. All 3 rounds para kay Trick 1. Grabe kay glabok, murag sabong. Unya ka GL, bati kaayo tanan. Apil na iyang nawong. Oh, bati jud kay kaugnaw. Mura kang moderno nga ungas. Kung iyan akong dagway sa balay, di na ako mugawas. Pero nakailad di ako ni babay. Kato ang dagway murag hipon. Di sa musugot makitsula nimo kay dudot to kay kagipon. Og shout out sa uyab na ng GL. Pag una-una na lagbiya, wagan niya ang pingi iyang ipon, inyong relasyon pa kaha mo. Kaysa kadagan ni ring rapper, yang idol si Loco. Iyan na kung gisuon ng color sa ipon, kay pariha daw sila yelo. Maong baho kay ni ba mong distansya na lang ko shit. Pariha sila color ngipon ni yelo, ni Loco. Tawag anak ko faulted. Maong tambag na ko nimo pag toothbrush mo itan dudong. Mao na nakabati nimo imong nawong. Ya dagay kasulti na ko nga piling dato daw ka. Maong di man ka dato, maong piling ra kay ka. Maong dagan, di ganahan sa imong estilo ug batasan. Unta karon gihimo ti kang clown. Aron ilaha kang katawhan. Unta di ko nimo balibaran kay ako akaron mong natagan og batasan kay kini si JL wala man di batasan. Sina ko maribat eh. Pati ko kanaw. Game. Sir, pagbuhat ni mga nga line up pa, dili ka kahubog. Dapat si CJ lang itong giatbang niyo sa ako para ipakita na ko sa iyahan nga walay ligpon nga tukog. Pero balik tani mo, kay dili ka tukog. Napainaong ng hupong, kung magtama mo rag busog. Muganbar ko kausa, kanang nindot ka programa. Dili, MTRCB yung mubida, kung mayroon ko, nakoy RPG sa akong salida. Sabay kablit sa gatilyo. Murag sound trip lang si Balakid. Tamang tanaw sa music video, kay ikaw tong baboy sa iyang kilid. Pero diba, 7 kids ka? Alams na, nagpasuwat na sa ding hanggaw. Wa sa tuloy ka may pasuwat ato no, ma-auto ka to 1/4, imuha kagaw. Pero speaking of ghostwriter, apilon to na ko og todas, nga walay makababag. Murag internet connection lang sa Korea. Ako'y mo palayo sa imong talag. Wordplay. Ako'y mo palayo sa imong kalagay. Gikontra ni mo probinsyano. Magmahay ka iho. Pangalan ako Dili Miguel mo di ko magpakakuko. Ako ang bata nga bida. Nga grabe nakabibo ako ang probinsyano kusog manumbag. Ako si Onyok Velasco. Kay
sa pagpangandam, alkansi na ko niya akong kontra. Tiyaw nang ako busy ra siya, pagod na. Pero yung na. Pwede rin nato buhatan og salida. Ang tema kay horror. Ikaw raw sa artista niya. Ang title kay Mirror. Kaya artistahin kini akong kontra. Daghang talent kay bataa. Rapper na. Gahong-gahong pa. Di na ito mahibulong kung inigabot. Sunod si Mana, mahimong albularyo na. Di ingo nato pa. Kaya irrelevant kay kapag kahari. Kaya irrelevant kay kapag kahari. Kaya irrelevant kay kapag kahari. Mo nang sa trono ka nagpakaharon ingon. Tamang haring sa ul imong galawan kay patay ka sa gitawag imong kulipong. Pagtong! That's right, Rikuan. Grabe ha kontrahan maka-stress. Katong pagod na gigamit naman tong range. Yo, round 3. Taas ka ayo ni pangandoy. Gustong maluni or mag-lock 9. Pero ang iyarang nalabuan, itsura ra ni Cloud9. Kay permi guba ang iyang adlaw. Kay bati ka ayaw winding. Ni-request na ipauwi na ako sa diskuhan. Kailan sa DJ, sige pag-amping. Tayo na nabipa kung offbeat ko ni si Marshall. Wow! Namasangil pa yung kaglain. Okay namang offbeat ka GL basta di lang ka mangangin. Marshall, mao ni ang naigo sa lines mo sa Gunaw. Kay unggoy ni sa una karon mura nagtaw. Tinawat ra kay imong mga lines, imong gisagol, murag backbeat. Makikulab ni namong real dyan, wa mi mosugot kay grabe ka ka-offbeat. Maong sa iyang mga kanta, ma-predict na nato og views kay nasa 5 ka YouTube account. Maong 5 ra pud ang views. Kung naay mo view nga lain imong kauban ra nimong fake. Imong kanta mura guba nga mouse. Kay wala jud ning click. Kay makalabaw ra ka sa kuha kung basihan hang height pero sa level maghangad tungod sa liga mura kog kite. Nagpakauwaw ra kas buhol napaila nga di ka bright kay gipildi rag 0 MB. Nako pa kaha nga 1 terabyte. Tuga-tuga ra man ka og dayo, nagpakauwaw ra magkatol. Mura kag si dumpit. Kay patay ka pag abot nimos buhol. Kay sa pagsulod nimo sa hip hop ang pultahan nakasirado. Wa ka ni tok-tok, diretso sulod maong si GL wala ni ayo. Maong kung unsa imong plano hala padayon sa imong panaw. Mura kang nawad-an og mata. Kay wa kay tarong nga panglantaw. Og last nakoy idea aron di masayang akong kahago. Ilunod akong apil ang kusinero aron sa duwa wanay muluto. That's right, Jay. Sa duwa, wanay muluto, di na kaangay lutoon kanahan. Kay bang mo sa hinungdan, pagod na kadaan. Okay? Ganun na ako kanisukol. Nga wala man ni paltos. Pero mubo makadaan mo na sa kong pag-insulto, ayaw na lagkahigubos. Kay mubo, kay kabay. Nalimot ka og tubo. Mo na resulta basta maglolo bisag ko'y timo. Hindi ko sama na inyong style. Nga puros ra palagot. Kasi ganahan ka magpaka-Spiderman ko dire para maputos ka sa kung sapo. Kaya ang winyo nga asul magkadugo. Kaya kinarnihay akong gusto. Ang pits kinarnihay akong gusto. May mong pula ni pizza 5. Murag holiday sa kalendaryo. Kaya ang tournament mao'y hinungdan. Kanong kada depensa na ako kay well-rounded. Mura ni Leonidas versus Xerxes. Kay mahurot ra na imong 300. Kay masayang ra na imong 300. Karon ako imong gibangga. Mao na ni imong hukom. Walay kagawasan imong dangatan murag perpetua reclusion pero di ka prisohon. Tawgon ra to nako si Nelstrax. Para kada adlaw kang lugton. Kada segundo, minuto, oras, wag gyud makaawat. Di ka undangan niya banat ang babayong katagahan. Kay bati kay kaugnaw. Ya, hilig ka gwapa kinsa ka si Andrew eh. Para mudali daw sa puti, giapil niya kaon katong cream nga may rai. O glass. Sa iyahan nga pangalan, nakita na ako ang Logic Tokmol. Mong trick one niya pangalan kay mo ni leader sa budol-budol. Tayo. Thank you! Make some noise for 3-1 and JL! Rapolo laglag para 4 quarters,
First battle of the night, Trick 1 versus JL. Papangato balik. Trick 1, gikan Labangon. JL, gikan San Fernando. Judges decision, 5-0. Advancing sa tournament, JL. Judges. Yung CJ JL, sunod. Kung ka ng tingog. Yung CJ rin ang may buto si JL 2-1 first round guys. Trick 1 second third GF. Props kay pagka trick 1. Yeah, so gan si yung CJ. Yo, Luma, round per round akong pag-vote. Giboto ako si GL, round 1 GL, round 2 trick 1, round 3 kay GL. Props kay trick 1. Yo, Zinis ay gibutan ako sa JL. Round 1, round 2, trick 1, round 3, JL. Ilang dapat TV. 1 GL, 2 Tablang, 3 Gayaan ko atong 300 Leonidas GL. Ikaw ka ni Jay Rugen, tapos ang work ko ay JM. Mas dagan siya king